So atong video karong adlaw no sumadto tas bukid niya ubanon ta mo dito kay naatay mga pangkuhaon dito kauban ako akong papa nya diri miniagi sa Sorosoro Bridge. Na-improve na ni nga bridge karon kisa una kawayan ra man na niya karon nindot ta kayo. Basta madto ganitag bukid so moagi kita diri sa bakilid kay no so pasaka kayo niya. Medyo hangak gigayo ang musaka sa bukid no so normal naman ni basta nga nga kinlasi nga kinabuhi niya. Yung call gihangak na siya pero okay ra na basta kay makapachuy-chuy gyapon no. Pag-abot mo sa trabahoan matik din na pinakuha din na diretso sa Blanghoy dayon ya stingan ni Uncle ba buton ba one hand kay nakakapot ng kamera agoy muro mag di man kadawag si Uncle pangusgir ko na call ba muro paggahi wagi ka daw Uncle pero ti paghihiya pagiboto pero pagkatangtang din niya wa day uno do pilar ka lugas ug gagmay pagkikunot mao ni tan nato ko ano so dili lang kay nato daghanon kayo kay basin dili niya mahurot niya pinamatik din na dayon pinahinlo din na dayon kinahanglan kwaon ni mo ni ang mga mga yuta-yuta din so din sa bagag dayon pina-transition din na dayon pinasugok-sugok din angkol sa ilawom sa Blanghoy no kay natay kuhaon karon luya magkuha tag luya pang lamas lang sa balay ba niya na may daan tinanom si Papa dire so amo na ni siya hawanan kuhaan na mga sagbot sa probinsya kung kabalo lang ka magtanom-tanom dili gid ka magproblema aning mga lamas sama aning mga luya ano sa tay gulay lain kuhaon no nya karon naman tay prutas ng labyan kining kapayas so at lughit ni Papa ang kapayas no nya kitay mo saon pinawanhan na ni catcher kis Uncle ba kini siya tabangaan ba niyo murag lami kini siya kanon matik din pina-transition so kini ato sunod kwa ono kining udlot sa kamote kini lami ni siya lutoon pod nindot ni klase nga gulay pwede nimo gisawon gataan o unsa ba kanimo klase nga mga pagluto so kining puwahon nga mga udlot niya no mo na pinakadabis ko no kay makadugang ni sa dugo sa mga anemic uban gyapon ako akong papa pagpanguha sa mga nga gulay no nya pag mo na magkuha kini nga ni kadaghan so paits na kay ni siya kinahanglan na mo na putuson dayon og dahon atad nga manok ihom siguro ka manuka ka nya kinahanglan na mo ni putuson ning mga gulay kay para dili na siya malaya o na si Uncle ninyo bitbit na sa iyang gulay matik transition dayon no pinapasan din sa kahoy sa Uncle tanawon pachichu din na dayon basta makapasan ng kahoy gani matik din na dayon pinaabot is balay dayon no murag nang hunting na brag snack ni naungaw tanawa nangukay na sa sudan na no tay tanaw na to kung sa snack na sus tuwagi ko na sayo po na agi snack ani nabilan ng luto ni mama so paksian gina syempre nga na gina mga Uncle utrohi ko ba pinaking it ko no kol ba bakit azla kol doon na po tayo mga saging direo duha ni kaklase nga mga saging so magpili ra kanay kung unsay mo snackon kinilaging natay pagkaungguyon o paksian ginapermente ni Uncle ang saging mo na akong paborito kay nga prutas pakitar gud sila kol kung unsa mo kaon ng mga choy be pakitang gilas choy choy pinadulit pas kamera sa Uncle gitruhan ba matik din na dayon pinapanit din sa Blanghoy pinatuyok pag kutsilyo pinadukduk pa itsahay ko no kulde para mapanita na kol itsahay be may gini Uncle mo panit sus kaubo no po ni Blanghoy ni og si Uncle may magatirada ni so panita na siya simple ra kay ni lungagon ra man siya nya pinabutang din dia sa sulanan dayon pinahugas din sa gripo dayon para limpyo kayo ang Blanghoy ba so ato ra na siya lugod-luguran para matangtang na ihang mga delikdik matik din na pinatak-ang din na dayon no transition ba pinatak-ang din na dayon gamitan mahiwagang kahoy sa atong abuhan matik din pangitaon na to tong gulay ani oy naragi itsa man ni Uncle may itsa Uncle ato din abrihan din pinaabri din na dayon mong pinalanto-lanto des gulay ba nya kining puhaw na murag nindot kuno ni kay magpadugang kuno na sa dugo so hawanan din ni Uncle dan pinapatsuy-tsuy ba pinahawan-hawan no pinatatan-aw na bay matik din na pinaluto kaya gini Uncle murag gipaspasan gid ni pagluto ni murag gigutom na siguro si Uncle nya kita mo pinakauna din mitilaw na si Uncle dan pinaking din Uncle pinapatsuy-tsuy gina pinadulit sa kamera ba truhan pag may gini mo galing baba ni Uncle yan na may uyap agay kaubo ang uyap anay matik pinatransition din na dayon so naman tayo isda nga bagis anay ya kini gulay na to nga sari-sari siguro ni nga gulay kita ang in charge sa tigluto karon kinilakaw man si mama una na to giluto no kining gulay nga udlot sa kamote so mao sa ni atong unang lutoon so simple ra kay gisado ra ni siya kay perti magay kainit sa abuhan kinahanglan magpahangin sa ni si Uncle kainit kay pinatransition din matik luto na din ni tanan gikapoy na mong voice over ana so lantawhan lang din ninyo nga mukaon ko nya pangaon lang kun mo diha para dungan ta ani let's go matik diyon transition pinakuha din na kanon Uncle Andres Blanghoy dayon impas ng paniudto ano utan dayon na mix atong pagkaon na mga gulay ba healthy living man na paisda o para protein so sakto gaya na kompleto ricados nagigini atong pagkaon simple ra kay na diha ya kini gulay ba tilawan na to na lami kay ba may pinahungit din na Uncle yan pinalulit sa kamera ba pinapatsuy-tsuy lami ko
Kalmar kay sa angkol. Nindot yung kaon no, basta nga na yun, daghan mo mga on ba, murag makagana kay pagkaon no, labi na nga na yung usod ano isda ba. Sakto gigay na. Natanaw na si angkol ang kondisyon gina mo kaon na yun no, pinatatanaw bas kamera sus to ara, dako kay hungit angkol ba. Magtiwa sa kong kaon no, so magkita na lang po tapuhon sa sunod na po na to nga content anay bye.